الحمد لله رب العالمين الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami akipagadatan mga datu nabu mga bai ayad na itatarustan wabitiara bandingan nagyang kutu aditano di kapamagusaya kung mga biatan sa suldawalay si kumyangaunan na miya pamagusaytan wagyang kutu paganay awasiat taman sa minirautan sa gyang kutu ikalima awasiat mga ulama sagyang kutu kakebaloy o tao sa suldawalay makala nagumakaw suragyang kutu aparatiran na ayadin malaapeng duruon nagyang kutu ama gyang kutu mababaloy uluan sagyang kutu pamilya gagi makaw masutaw sa alungan na maurina rono to ipagisa agyang kutu atas tangungan. Tanudan na pagariya kapag atindag ka sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala na ipag-isiyar ka wanto na ikiyang biitang ka sa giyang kutua pamilyang ka. Yung kaya ikanam awasiyat mga ulama pag-usayin tano na tigiran na al-ihtimamu bil azkari syar'iyyati was sunan al-muta'allika bil buyut. Ayaman ini mga pagariya na sukipang doon sa giyang kuto pamilyang ka kung mga dikir miya aloy sa Quran o di na paman na inipamang doon rakatan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam azkar apuun si ikwagamatan wa Islam na isa din na ya mindadaray nung sa suldawalay agyang kaya mga zikir pematian si ko suldawalay na ipumang daw tano imanto pumagusayin tano imanto ka antano maswa udi na upamaku kalilipatan tano na antano man kebatiya sa suldawalay miya kadagdag lagi ang kuto pematian sa suldawalay mapakaya paman na madagal lamang buwa katawan yuron okay na sabab sa giyang kuto kibulugian na ditanod no to ke batia why nana ginaniman to ipamagusayin tano panginintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala ito pikyan sira katano kebatiatan way agyang kaya paman na mialoy mga ulama mga wasiat saya tigo mga ulama taganayron nagyang ko to azkar dukhul al-manzil. Igira asul agyang kuto ataw. Si ikwalay niyan nagyang kuto beti anon. Anto na ipmeti anon. Nakapakaya pa man nakatawan ni wai. Nabad na ya suka pagaluya tanoron. At antod na ya ko mala ikipanta gagyang kai igira asutaw na andad ni kapakasuldian sa andad ni kasuldian sa suldawalay na beti ani nagyang kuto ami aloy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naman uto ira pa man naso ama namikuyagan o di na po sa galabakan niyan miyagu pisina o di na adna kialiwan niyan na amay kasul sa walay na mananaros lagi dia naman bunas so ina na amay ka pakaw masawalay na mananaros na sumangawata mambu na upama ko pusiran sa liyo na sultiran sa walay na mananaros siran ano gyang ko tuwa pemetian sa gyang ko tuwa kasultano sa walay very simple ay ugay na kalilipatan tano biyata na amapia si iko suldawalay nayad na kalilid kadaklan si iko pamilya na kalilipatan niran. Aya dalil lagi ang kuto miya panutul o imam muslim si iko kitabian amataan ko na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitro iyan
إذا دخل الرجل بيته فذكر اسم الله تعالى حين يدخل حين يطعم قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء هنا. Ayaman ini mga pagariya ay kaya paman na pagaluin tanong ahadithu Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigyan na ira apakah sulud sumama si iku walay niyan ay mana ni na sulud yang ko tuwa tao na sulud sa walay nagyan ko tuwa kasuldian na biyati yan nagyan ko tuwa ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala ay mana na guminiraw sa kanya na bismillah yuto ipmatian raw bismillah sagyan ko tuwa kasuldian nagugyan ko tuwa kakenian Agaya paman na bitiara tanong saya na sa suldawalay, sulod ka na makauma ka, na uwad na miyalo to ikarumang ka na keng ka. Na, tigo syaitan sa giyang kutuwa, kaya suldagyan kutuwa tao, tiyaduman yan suwalla, biyatian na giyang kutuwa pumatian sa kasuldawalay, naya ko napter uno syaitan na la mabita lakum wala asyahahuna. Hay mga syaitan, kagi paman na giyang kutuwa tao kukasuldian, naad na mo uno to na syaitan. Gidi tano paman na gisebutan tanoron. Gida sul ka sa walay naad na syaitan na pagunutra ka. Nagyan ko to ami unuton. Asumyul sa sulda walay. Naya maptero yan na giyan kaya paman na kaya pakasultan mo iman to kagagawiin na kagaya paman na biyete era nagyan ko to apmetian ko kasul sa walay. Gina su bismillah. Na iman to na di ka pa kayo batano saya pakaturog. Kagi miya siya pagyan ko to tao sa sulda walay. Naman to miya siya siran na dikira na keparo besiran upa katurog. Nagu disiram dikiram pen na keparo o besiran ro upaman na kan sagyan ko to kagagawi. Napi ginabu mga pagariya. Apaman na miya pikir tano adira katano pekaatuang susaitan. Nagu disiram pen na mapaka disiran na turug sagyan ko to suldu mga walay tanong na miya lalaman to apaman nakamapian. Miya ka turugan na da syaitan na ka. Kumiyang ka na da abar ka makaato ang syaitan. Oy. Amay paman kagyan ko to akia suldu mama wa in dakhala falam yadhkur isma Allah inda dukhulihi. Tigu Nabi tanwa Muhammad upama ko sumuls kaniyan sagyan ko to walay niyan. Adad na ba niya nabiyatiya? Kau tu, yang kau tu akaba sakur kanu abadi na paninirisu. Miya kau masuama na maninirisu sa sulda walay. Miya kau masuina na maninirisu. So mga watairan na miya kau na maninirisu. Dairan din na paman nakatademi. Dairan na mabati agi yang kau tua metian. Natigu syaitan. Adraktumul mabit walam yadhkur isma Allah inda mat'ami qala. Adraktumul mabita wal asya. Wal asya. Ayaman na ini nakagida ka paman na dang kabati agyang ko tuwa bismillah. Naya ko napter uno syaitan na makauno terka natigyan na riaut tano sa kagagawi sagyang kaya walay. Naman to dang kasira na mabugaw. Dang siapa agyang ko tuwa ginawang ka. Dang siapa su pamilyang ka. Mialing ka na pakauno tanaka agyang ko tuwa syaitan. Natigyan naman buwa pa man na adrak tumul mabit. Riyaw tanong sa kagagawin na makaturog tanong sa giyang kaya walay. Nagyan ko tumambuwa ka kunian na daniyang panabati asu bismillah. Kaming ida nga nagyan ko tuwa panganangkan na sobra sa kakatadin na dulo niyan. Ada din na pamamugaw sa syaitan naman. Gira so mga lukus tanuguan ni na gira pa man nakintano na tinaay. Bismillah ka no da na pamamugaw ka no sa syaitan. Nakagida ka pamamugaw sa syaitan. Naya ko naptur uno syaitan na adraktumul mabita wal asya. Yang ka iya kagagawi na miya ka piyapi niya kagagawi. Kagi pa man nariaut tano saya kagagawi na pagkaturog tano. Napagatu ang tano pansagyan ka iya mga tao kung kakeniran sa sunda walay. Naman ito mga pagariya biri simple ap kelipatan tano ugaid. Ugaid na paman nagyang ko to kakabinasa o syaitan sa gyang ko to mga tao sa sulda walay na ayamaan na tanto din na kumala. Uway. Na mamimikiran tanwa.
Dia kaya paman na di tano di ka pamilya. Na Lomio sumultano din sa sulda walay. Miya ka piraragod na giyang kaya ka sultano na dead na ka bismillah. Mano niyo ko na ya pende pati? Nana kentano na dead na bismillah. Na piraw to pama kagagawi. Ako biyang ka ini pagatuang kasusaitan. Piraw to kagagawi. Apa man na miya ka turugan na may prarambang yung susaitan. Nagi mga pagari ibulong nga Ukalo-kalo nagi nga malalambe mga umurtano. Kung di tano di kang bieta si iko mga pamilya tano sa sulda walay na ipangandu tano kira na Anto na ikarag na Teruang ka sa ginawang ka. Teruang ka ko pamilyang ka. Teruang ka ko karumang ka. Tiga karuma ko na ira sulda tano na bismillah tano. Mga watakulay hirap pa ko makano, makapupuong kano, ko paman na puna niyo, miya mag-iskwila kano, o di na anto na ipinggil bakiyo sa liwawalay, hirap pa man na sulod kano, na bati ani aging ko to bismillah, kaan na may bugag so satan sa aging ko to liwawalay niyo. Di makasulod aging ko to satan. Na naman ito mga pagariya, very simple, ugaid namin dadaray nung tanong. Lagi, alhamdulillah, kakasuitan wagi ang kuto paman na biatan o di na ini pamang do rakatan nabitan wa Muhammad pemetian tanong sa giyang kuto kapakasultan sa walay way. Anto na ibala iyan ng mga pagariya sa giyang kuto pemetian ni gira sultano sa walay na giyang kuto azkar al-khuruj min al-manzil. Gida man buwa piliutano. Ayaw mana na adnasungwan na ka, pangilabag ka, pagupisina ka, na paliw ka kisa walay, na bati ang aging uto at batiaan. Lagi diya naman po na sumangawata, pumagiskwila, o di na pumangadi, o di na anto na isuaniran, maliw siran sa sulda walay, na naman po at batiaan na ini pamangdo o rakatano, o di na aturan wagamatano Islam. Ay mi alo yung Abu Daud, Siku kitab yan na mataan ko na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitro yan. Idha kharaja ar-rajulu min baytihi faqala bismillah tawakkaltu ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Yutimbati ang mga pagariya. Bismillah ka. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Misrakan ako ko Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Na pirad nutwa paman na talo-talo paman na ito na ini katero bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah telo na banyo ay pakalipati sa aya kapian niya ng mga pagariya payuqalu lahu yang ko tuwa tawa biyati ayano to natero noong kon tagyan ko tuwa kapaliuno yan hasbuk kad hudit wa kufit Waukit, udi na paman na kad hadaita wa kafaita wa wakait. Aya mana agyang kaya paman na hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na terungo sagyang kutuwa tao. Apaman na kiyatang kaden, udi na kiya suku den. Sagyang kutuwa kiya bati ang karo kamataan na paman na tiuruka. Naman ito, miyako ang kagyang kutuwa turuan. Kad hudit. Uway. Tiro ka, nagwayamanan niyan na siniyap ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Si ko lango ano, kamarataan, sagihan ko ito kapaliw ka sa sulda walay. Miya siya pa ka, nagupaman na miya turo ka, si ko lango ano paman na miya turo ka, si ko kamapian, kagi paman na inisuling ginataka sa sulda walay, nagihan ko ito kapmeti angas, iko mga zikr, nagupaman na lominyo ka na siya pangkaw Allah subhanahu wa ta'ala sa agyan kutuwa mga rarata na pangalimbabaan kung sa syaitan fayatanaha lahu syaitan so syaitan na pangalimbabaan kagi paman na numanayop man ito sa agyan kutuwa liwawalay magunot rakap man agway na agyan kutuwa kiyabati ang sa agyan kutuwa bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwata illa billah na aya paman na teruon yan raka nagyan ko to kay fala ka bi rajulin kad hudiya wa kufiya wa uqiya
dan na tigu syaitan apaman na betanu ka ke binasa isagiang ka iya tau anu man tigi ni ka ke binasa itanuron egiang ka iya paman na tau aluminium sagiang ka iya walainian na masisiap udi nasisi ko turuan na masisiap pensagiang ko tua paman na mga rarata nagiya mga pagaria biatan tano napagalin din na paman na kamapian tano ay turuan rakatano o paman na turuan rakatano Allah subhanahu wa ta'ala nag YouTube ni ukita kakawatano sa giyang utasya po Allah subhanahu wa ta'ala naditan waya paman na indirainom o pamakusultano sa walay nabati ang tano sa bismillah o pamako paliutano nabati ang tanok managing uta bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwata illa billah nadad na bini karagad natapangan tano sa giyang kaya paman na kaya sabuta tanoron wanto na imbida niyan sa giyang kaya miyangay po sa dad na ka bismillah lomiyo sumulda ka sa walay kumang ka makaturugan na dad na bati anaka naguira peliw ka na lagi diyan nagyang kaya paman na kaya suat tanoron natapangan tanong ang mga pagaria agyang kaya mga sunnah ay ni pamangdo ro katano nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam antano manggeda-geda wanto na imbida niyan si kumya kay pus namadagal pa paman na mutian aka pa kaya bagangos kanu mamu sa asay ni minti wanto na ipaman na katawin niyon ay gira pa katurugan anto na ipmutian nagapa kaya i-komentiyo kapaman na antano pakilay andi taman kaawiditan no sa giyang kaya mga sunaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak pembutian seko kapakaturuguta na ato na ipembutian na nakuna malo niyo komentan ka antano keswa naguantano di mi pamangdo seko mga tao sa katano mata oro no pama na anto na ipembutian ni gira miya kanaw tano kagi paman nagyang kaya kitab na mukhtasaray naman miya kani pinipis na yatago ayan na patapulo na daniya siya maalo yagiyang kaya paman na inaloy tano apmutian ni gira pakaturuta gira miya kanauta anto na ipmutian ni gira sulut nagyang ko to andi taranta nagugiyang ko to kapagandi itaw na nakapakaya pamangandoon kami niyo na sumata oron si ko mga ustad aguso mga mata usagyang kaya pematian na beganior kami sirnior kami kaana may maswagyang kutuwa paman na pematian ay gira sulta sa Katelias siar nato na pematian nun nagugirap man na maliuta sa Katelias o agyang ko na Katelias na sana nida ka lagi ang kuto mga rarata uy na ay dapat ako sumyul gaw na ded na bang abiyat ya lomini ka na ded pa na bang gaw no biyat ya na sumata oron na nakapian yor kami mangdoo agian kana na paman na inalwitano pambetian ko pakaturuta gidami ka nauta metian sa agian ko to kapenditarta kasuluta takong ditara nagugian ko to tuna ini kapangandi itawon sulta sa Katelias nagugyan ko to paman na maliuta sagyan ko to siar na nakapagaya ipangandoon yor kami balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapya o di na gyan ko to mga dikir pa na pumatian sa sulda walay agi paman na gyan ko to kabasa ko kanu agyan kaya kitab na mukhtasaray paman na tanto aya ko tunay ni mabubagyan ko to kaya pagusayan niya nun na wad nakatawan niyo pa na pematian o ba na pematian sa gyan ko to kapamaninda o di na tunasan na pangando niyo kami balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapya saya mulimpusan keluitano sa gyan kaya paman na biatan ko suldawalay sa gyan kaya pematian o di na penggelabakan na tigo mga ulama asiwag anto na isiwag gyan ko to kapanewa ka na isa panaya amapi agal na bagabas na balasan wa Allah subhanahu wa ta'ala si mga kaditan o ay gira miya ka ponsiran sa mamalaka mi kedisiran no mi eksiran o di na miya magumrasiran ad na mga siwak nagyang to siwak na sisiyapan niyo
Kenapa kagi paman napia kalau anu sa siwak na ban yun ini itu anto dam nagi nga iya kaywa miya kapun sa mamlaka na siwak uto. Mapiyaw to paman na sutaw na di maniwak. Ayam yaloy sa hadith amya panutulo Muslim natiya na an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala baitahu bada'a bis-siwak. So Aisha karumaw nabitan wa Muhammad as kanya din penutulun. Sa tigyan na aya betad unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira asulcha sulde walay. Ay mana makapupu sa liwa sulad. Na bada'a bis-siwak na magpuun. Ay sunabitan wa Muhammad udi na maniwak sunabitan wa Muhammad. Naman to dapat makasulcha walay na kinuha niya naging kutwa siwakian na di maniwak sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagina ng mga pagariya. So na siwakian na naawi din yun. Na paniwakan wigira suligan sa walay. Egira ayan niyo kaya pakanaw. Agina ni mialo ya pamana sunabi na di maniwak. Egira sul sa walay. Egira ayan kaya pakanaw. Egira itindig yung sambayang na di maniwak sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagusop pada paman na mga betad pagusar no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam maging kutuwa siwak. Ya kaya siwak mga pagarya na tunay ini kuwatan ron. O pama kung makapaghajistan no anta agad na kilalatan no pagumra katayap managiyang kaya umra pagpuundin na terwatan no kira na paman na so siwak na ubo maparwa pakalawatan ira nun. O ka mapiyab sa giyang kaya kapaniwak kaso din sunabitan wa Muhammad di miyang nuura katanuron paniwa katano igira sultano sa walay naguigira ayatano kaya pakanaw naguigira paman na sembayang tano oy miyalo itano buwag yang kaya umrah na sumanga pagariyami kesampayan sa giyang kaya paman na di tanong di ka pamagusay na uad na kebayar ka no magumra katay na initawag ra kano to umra sa giyang kaya Oktober na uad na kebayar ka no mamagumra sumama parwa orasyan naguad na paman na kibaydian na ad na umra tano ko Oktober sipang ko December na napaman na dito no ya di mangilay sa mga pagaritan no pumagumra o di na si ko Ramadan na paman na adna mga umrah tanusan na nasukubayar ka no magumra maguno tra kami as kami kepilian napsi kanian na insyaallah napakito kawa kano kami bu katay yang kaya pizza no na kepakaya kontak kami nu saya way kepakaya kontak ni kami kontak kami nu saya pag-chat kanor kami kay insyaallah na kile mi yung uto mga chat yo balasan anu Allah subhanahu wa taala sa madagala mapia siya tano butuman na agyang kaya paman na kaya pamagusay tano. Akataya si Kuwan, agyang kaya jemakan na Masya Allah si Juhaina, Hajja Juhaina Salim. Tigyan na pemutian na ya sa agyang kutua. Kapul ka na agyang kutua tau. Balasan ka wallah. Kataya, Pitero yan na. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Masya Allah. Balasan nga wallahu subhanahu wa ta'ala sama dagala mapia. Way. Yang iya paman nakatayap na yang iya chati na tigena. Gida pakaturugutan na bismikallahi amutu wa ahya. Masya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Way. Salam rakanu sanggi Mr. Ka. Way. Pakanintanong si ko wallah mapipiatan ulangon. Salam ki Amir Ali Sirakim Sangkupan Mansu salam rakano salamat ko dinu di kamuntay sa gingay mga wasiat tano salam ki Muhammad Khalil Usman si Mia Diki Waalaikumsalam Juhaina Salim si Nuaim Usman salam rakano mga bangsami si Samsia Kapal Pembeya salam rakano si Abdul Hakim Alawi Abdul Ghafur salam rakano si Nika Makabuat, si Salahuddin Yusuf Salam Rakano, si Amiruddin Batik, si Lale Lamparega, Agus si Kamar Subu-Subu Salam Rakano langon ng mga bangsami, si Nurwafa, si Nasiba Makaumbo, si Bint Abdus Samad, si Juhaina Junaira Laila Munawara,
salam rakan ug nga iya paman na panugangan na si Ramla Malawani. Salam rakan mga tungadaya si Pindia Banas nagu si Nihan Fatma Bakaraman. Yang nga iya pagariakan na si Asnali Sarip. Salam rakan sa tanong butuman na yang nga iya paman na di tanong di ka pamagusay. Insyaallah napsupatan tanong si mga pdauras. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.